Usa og tunga sa kilo nga pinaugang dahon sa marijuana ang nasakmit sa mga sakop sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay ug Cebu City. Duha ka nagsuon og ig-agaw ang nasikop. Si Chona Carion sa report. Mga pinutos nga dinugmok nga dahon sa marijuana ang nasakmit sa mga sakop sa Talisay City Police diha sa Burgos Street, Barangay Dumlog, alas 11 kagabi. Ang nasikop mao ang magsuong Kent Marvin Cabusas alias Aplik, 28 anyos ug Noel Cabusas, 23 anyos ug ang ilang ig-agaw nga si Jonard Beliesa, 38 anyos. Si Kent mo'y subject sa bypass operation ug giingong midagan kini sud sa ilang panimay ug didto nakit-an ang mga pinutos nga marijuana nga gibanabanang mubalor og 180,000 pesos. Pagkatunol na to sa ato ang bypass money, may sirit ni siya sa sud siyang panimalay, then nagkaroon ng kumusyon dito na to na diskubrian ang mga uban pang mga gipangtago niya nga mga ingon nga mga murag gidaghanon og unlan nga mga marijuana. Kining atong subject nga nakuha na to, mo kining mga kauban atong mga niaging simana nga nang labay diin dunay mga shooting incident dito sa may San Isidro. Laing nasakmit sa kapulisan mao ang 45 kalibre nga armas de fuego ug duha ka long rifle. Ang mga panimay sa mga kabusas duol ra sa Barangay Hall sa Dumlog ug nahibong na lang si Kapitan Nelson Abellanosa sa pagkasikop sa managsuon. Grabe kita kayo ma'am. Nagbulong lang kung hindi kadaghan nga may tabo sa Dumlog ba. Hilom na kayo. Wala yun yung kalibutan ng barangay na. Lauman na itong investigasyon. Diin bago lang kandak og City Anti-Drug Abuse Council, diin ang mga kapitan mi tambong unya nakurat na lang may nga how come nga wala mo gid nila mabantay kining mga kalihukan na ning ilahang nasakupan nga barangay. Gihulagway si Kent nga newly identified player sa pagpamaligya og marijuana. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.